Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis, mga madre, mga religious men and women, ingon usab mga madre o pari dina sa diocese sa Pagadian. Niadtong Pitsa 16, ang mga kaparian o mga katawhan laiko naghimo silang diocesan pastoral conference dinha sa diocese sa Pagadian. Busa salamat kaayo, hinaot nga maanindot ang resulta sa inyo unya nga mga suggestions kay mao man kini atong basis aron atong pagabuhaton ang ato nga mga kalihukan sa ato nga simbahan, sa lokal nga simbahan Romano Katoliko dinha sa diocese sa Pagadian. Kaghapon usab ako pong kaghapon Pitsa 17 nagpundok usab ang mga kaparian. Sanglit Martes man nagpundok ang mga kaparian. Pero doon na po mi gihimo nga human sa ilang ehersisyo sa basketball, doon na po mi gihimo nga practice sa sayaw. Dili sayaw nga kuan ka na bang sayaw bang kinunsiha lakton nga pagasulti pinari nga pagasayaw unya amo kining ipasundayag didto sa Tudela karong Oktubre 4 sa gabi alas 6 sa kagabion dina sa Tudela sa ilang gymnasium sa lungsod. Ang mga kaparian mohatag og number o mao kadto nga doon na kami gihimo nga practice sa sayaw nga kining pahinungod sa kinaiyahan sanglit. Aniya man kita sa season of creation aron atong mapailawom o atong mapahinumduman ang atong katawhan nga ato gayong paggaon ang usa nato ka common home nga mao ang kalibutan. Unya kining ugma po di ay karong adlaw human ako nining pamalandong mudagan usab ako sa Carmelite Monastery aron sa paghimo sa Santos nga Misa. Nya human sa Santos nga Misa moadto usab ako sa budget hearing para sa kining eskwelahan sa St. Michael High School dinha sa Tangub City. Din ang ato nga principal dinha mao si Ma'am Luz Pirarin. Ang Board of Trustees sa St. Michael's High School sa Tangub City nga mao sila si Dr. Rosa Lantaka, Ma'am Ajin, ang among corporate secretary, Father Ondo Roma, Father Monsignor Boy Naron Jr., ingon man usab kining inyong sulugoon isip chairman sa Board of Trustees among buhaton ang budget proposal among tan-awon o tingkayon og tan-awon ang ilang mga proposal. O gini kahapon adto usab kami sa St. Vincent's High School of Bonifacio, Misamis Occidental. Diyan ang ilang principal mao si Ma'am Nelly Umambak ug ang ilang school director mao si Father Nestor Duhilag. Ang school director po di ay dina sa St. Michael's High School of Tanggob mao si Father Ernest Kulanag ug ang principal mao si Ma'am Luz Pirarin. O ato karon nga basahon ang ato nga ebanghelyo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko itandi ang katawhan ining panahona, sa unsa sila nahisama, sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado, ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal, apan wala kamo musayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag, ug nagpuasa siya, ug wala mo inom og bino, apan kamo miingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon og miinom, apan kamo miingon, tan-awa kining tawhana. Ulit, ug palainom siya, ug higala sa mga kubrador sa buhis, ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila
nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, ato yun nga hinumduman nga ang ato karong ebanghelyo sumpay sa miagi nga Martes kagahapon, o ang atong ebanghelyo kagahapon gahisgot bahin sa usa ka kining byuda di nang iyang anak sa lungsod sa Nain namatay, ug tungod kay namatay gihatagan og milagro ang byuda, ug giayon ni Hesus ang mao nga bata, mao nga tawo nga namatay. Pero niadto usab nga Lunes ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga sila nagpakiluoy nga ayuhon gihapon ang iyang sulugoon nga nasakit nga gimahal kaayo sa Romanhong opisyal, o dinha atong makita ang pagka mapaubsanon sa Romanhon nga opisyal. Karong adlaw sa akong nanghisgutan gipadayon sumpay kini ang ebanghelyo, sumpay kini gikan sa Lunes, Martes ug karon mao na usab ang mao nga ebanghelyo gipadayon nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Ato gyung hinumduman nga si Jesus mitabang sa mga namatay, si Jesus mitabang sa mga nagkasakit-sakit. Nganuman kay buot nga tandugon ni Jesus aron ang katawhan mamahimong balaan ug muadto ngadto sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, sanglit buot man gyud ipakita ni Jesus unsaon aron mamahimong balaan. Atong nadungog nga ang mga tao mihatag og mga konklusyon, murag mihatag sila og mga pagdaot ngadto sa usa ka propeta nga mao si Juan nga magbubunyag, ingon usab ngadto sa atong Ginoo nga si Jesus. Atong hinumduman nga kini gahisgot kini unsaon nga mamahimong balaan. Sanglit ang ilang gihisgutan mao man ang tema, mao man nga unsaon nga mamahimong balaan, mo nang miingon sila nga si Juan nga magbubunyag nagpuasa, wala mo inom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Naningkamot si Juan nga magbubunyag nga iyang mapakitaan aron hatagan og ehemplo unsaon nga makapuyo sa kinabuhi nga balaan. Apan siya na hinuon gitulisok og giingnan giyawaan ikaw. Og si Jesus miabot ug unya iyang mikaon siya og miinom, apan ang mga katawhan miingon tan-awa ulit og palainom siya og higala sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Mga igsoon, dinhi atong makita nga kada bitaw dili bitaw objective ang mga katawhan. Ang ilang gusto mao ra gyud ipadayag kung unsay ilang gusto nga aron ang tao mahatagan o iyang desisyon nga siya mao kini mao kana. Hinaot nga sa ato karong pagpamalandong atong hinumduman nga ang usa ka pagkabalaan hinatag kini sa Dios. Ang importante mao nga kita abyerto ang atong kasing-kasing aron atong dawaton ang grasya sa Ginoo. Kung ikaw pirmi lang mamantay, kung ikaw pirmi lang nga mo hatag og mga critical nga mga panghuna-huna, critical opinion, dili gyud ka makapuyo sa kinabuhi nga balaan. Mao man ni ang gisgutan karon sa atong ebanghelyo. Mabitaw nga si Jesus miingon, unsao man ako pag itandi kamo nga katawhan nga nahisama kamo sa mga kabataan nga nagyampungad lang sa merkado, o nga sila nga usa ka pundok miingon gitugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo musayaw, giawit na namo ang alawiton sa pagdubong apan wala kamo magbinatay. Ipasabot nga kanabitong confused ang katawhan
ug unsay ilang buhaton. Gihatagan sa sila og mga ehemplo, mga tao isip modelo, apan sa gihapon sila sirado ang ilang kasing-kasing kay gipakita man ni Juan nga magbubunyag unsaon aron mamahimong balaan. Gipakita ni Jesus unsaon aron mamahimong balaan, apan sa gihapon sila gapuyo silang kaugalingon nga panghuna-huna. Wala nila tagai ang Ginoo nga musulod silang kasing-kasing aron sila tudluan, aron sila makadungog sa hagawhaw sa Ginoo dinha sa ilang mga kasing-kasing, dinha silang mga dalunggan. Kung kita kana bitong bias kay ta og usara gyud ang atong panglantaw, adili gyud ta makakita og unsay maayo. Mao na nga nindot kay ni pamalandungan ang atong ebanghelyo karon. Sa akon nang gikaingon ang atong ebanghelyo ga hulagway unsaon nga kita mamaayo sa ato nga mga balatian nga mao ang pagka makasasala. Sa Lunes giayon ni Jesus ang kining ang gimahal nga sulugoon sa Romanhong opisyal. Sa kagahapon ang namatay na usab nga anak sa byuda. Karon gisgutan na pod ang bahin sa mga katawhan nga wala sila makaklaro kung kinsa gyud ang ila nga sundon. Sanglit sila naamang gayud sa ilang kinibitang closed opinion. Ang ilang bitang panguna-una, wala bitaw nila abrihi, dili abierto ang ilang mga kasing-kasing. Ug sanglit dili abierto ang ilang mga kasing-kasing, dili gyud sila makadawat sa panalangin o grasya sa Ginoo. Ang pagkabalaan ato lamang madawat kung kita abierto usab ang atong kasing-kasing ug andam kita nga muusab sa atong mga kinaiya. Hinaot nga mao kini ang atong mahinumduman tungod kay kitang tanan gitawag man sa Ginoo aron mamahimong balaan. Hinaot nga kita makaila sa kaimportante sa kinabuhi diin atong gipasubay ang atong panghuna-huna sa kabubuton sa Ginoo. Atong ablihan ang atong kasing-kasing aron kita makadungog sa hagawhaw sa konsensya nato ug kita mo buhat unsay maayong buhaton aron kita mahatagan og lig-on nga dalan, lig-on nga pamaagi aron kita makapuyo sa kinabuhi sa pagkabalaan. Hinawton ta nga ikaw nga namati nako, dili ka bitaw mo insister maura ni ang pamaagi nga kita mabalaan. Dili bitaw ta usahay mo ingon maguta nga kinahanglan ra gyud nga muadto sa simbahan unya magluhod unya magrosaryo unya mao kini ang pamaagi sa pagkabalaan. Ang importante mao nga kita magampo unya inigawas nato sa simbahan atong gipadayon ang atong pagkabalaan pinaagi sa pagtabang niadtong mga taong nagkalisod-lisod. Mao kini ang pamaagi aron kita mamahimong balaan. Ato diayng paminawon o atong tan-awon ang mga propeta. Si Juan nga magbubunyag, iyang pamaagi unsaon aron mabalaan. Si Jesus, iyang pamaagi unsaon pagbalaan. Apan kung kita permi lang nga mo criticize, permi lang nga mutan-aw sa dautan, dili gayud kita makapadayon aron mamahimo gayong insakto o husto ang ato nga pagkabalaan aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Usbon ko ha, we must not insist on the way to pray and the way we should become holy. Ato gayud nga hinumduman nga dunay laing-laing pamaagi aron kita mabalaan. Pero importante mao nga kita musulod sa simbahan, munya magampo kita o sa atong paggawas sa simbahan atong gipadayon ang giingon sa misa nga lakaw ug buhata ang maayong balita. Hinaot nga kini mo'y atong tumanon, kini mo'y atong buhaton tungod kay ang pagkabalaan mao di ay ang pagpadayon sa ato nga pagkabalaan didto sa simbahan
ug ato kini nga gihimo inigawas nato sa simbahan aron atong mapadayon ang buhat sa kaluoy, aron atong mapadayon ang pagtabang sa atong isig katawo. Hinaot nga mao kini ang mensahe nga atong huptan nining adlawng Miyerkules, September 18, gato gayong hinumduman nga kita gitawag nga mamahimong balaan. Bisan asa kang dapita, naa ka sa eskwelahan, ang eskwelahan naay mga pamaagi aron ang mga estudyante mamahimong balaan. Kay ang eskwelahan mauman ang gitawag og institution for holiness. Kung imo lang yung buhaton ang mga maayong gawi sa usa ka estudyante, dili mangudigo o dili mohimog dautan. Maupod ka na sa opisina. Ang opisina maupod ang institution for holiness. Imong buhaton nga imong tagdon ang tanan nga muana sa imong opisina, unya dili ka mohimo sa korupsyon, din imo lamang entertainon kadtong mo suborno kanimo, dili ka na maayo. Sato pa di ay ang Ginoo gatawag na tong tanan nga mamahimong balaan. Gihatag si Juan nga magbubunyag, isip ehemplo, isip atong example aron buhato nato ang iyang gihimo aron kita mabalaan. Ang atong Ginoo si Jesus mihimo usab og mga pamaagi aron kita makakita, aron atong mapuy-an ang pagkabalaan. Gani siya nakigsalo man og nakig-amigo man sa mga kubrador sa buhis nga mga makasasala, pero dili ka na nagpasabot nga sila magpadayon silang pagpakasala ang mga kubrador sa buhis, kundili mag-usab silang kinaiya og ilang dawaton nga sila mamahimong mapaubsanon og sila maghinulsol silang mga kasaypanan og ilang dawaton ang mensahe sa tong Ginoo nga it is only through repentance that we will enter the kingdom of God. Pagkabalaan atong buhaton nga ehemplo ang atong mga ginikanan, si San Juan magbubunyag, atong buhaton nga ehemplo ang mga santos, labi na gayud ang atong Ginoo si Jesus, aron unsay ilang gihimo ato usab nga himuon, kay mao man kini ang pamaagi aron kita mabalaan. Igsuon, ang mayong balita mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong balikon ha. Kagahapon ba nalipay gugong natanaw sa tong mga kaparian human sa basketball, unya nagpractice og sayaw sa ang mensahe bahin sa kinaiyahan, unya kini ipasundayag kini karong Oktubre 4 didto sa gymnasium sa Tudela o buhaton kini sa mga alas 6 sa kagabhion. Kami miuyon og miapil dinha sa kalihukan sa parokya sa Tudela o nagkahiusa ang mga kaparian aron amo usab nga imensahe nga ang panaghiusa mao di ay usab ang pamaagi aron kita mamahimong balaan. Ang panaghiusa diin usa nga atong tumong sa kaayuhan sa atong lungsod, kaayuhan sa atong barangay, kaayuhan sa ato nga opisina. Kung mga maayo nga pamaagi ang atong buhaton, mauday kini ang magdala kanato sa pagkabalaan. Ug usbon ko usab nga karong Oktubre 12 mauna usab ang pangilin sa mga payag o adunay human sa misa sa alas 9 mangaon kita dinha sa Wellness Park, unya himuon usab ang drama sa taga Sugbo, taga Cebu, ang DYSS muanhi dinhi og sila mopasundayag sa usa ka drama nga naguluhan luyo sa maskara nga hatagan sa direksyon ni Director Algin Abakita. Oktubre 12 pangilin sa mga payag, diin ihalad usab ang mga sugong alang sa healthcare sa atong mga kaparian.
mao nga hinaot nga kita mutambayayong nga kita mutabang sa sugong alang sa healthcare sa atong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Sa dili pa day ko mubiya, karon di ang Pitsa 21, mao na di ang piyesta din nga sa Aluran, piyesta ni San Mateo. Unya ni Domingo, piyesta na usab dito sa El Pardo, siyudad sa Sugbo, ang ako nga natawhan nga barangay, ang Pardo, Cebu City, o dito mo misa ako sa alas 10 sa buntag, Domingo, kay iniguman gyud sa misa sa Aluran, musakay ako sa aeroplano aron moadto sa Sugbo. Unya moadto pud ako sa Tisa, kay mao man kini ang lugar usab, Tisa, Labangon, Cebu City, kay mao usab kini ang lugar nga diha nidako ang akong mama, di na siya nagpuyo. Pero ang akong mama taga Tubod, Valencia gayon, sa Carcar City. Mao na nga di na siya nagpuyo po pagkadako niya, di na siya nagpuyo sa Tisa. Mao na nga karon pong Pitsa 21, ako na yung birthday greetings in advance sa ako nga pag-umangkon nga buutan kaayo si Edward Philip Dingkong. Dodong Edward, salamat sa imong pagkabuutan ha. Padayon gyud unya panggaang imong asawa, panggaapod si Harvey o si Eunice, ang imong duha ka buok anak. Padayon sa imong pagkabuutan nga amahan, padayon Dodong Edward Philip Dingkong sa imong pagkabuutan o pagka-responsable nga bana o amahan o usa ka amahan. Hinaot nga greetings po nako sa tanan nga mga gasaulog silang mga birthdays. Greetings po nako sa ilang mga gasaulog silang mga anniversaries. Sa dili pa day ko mubiya, ako sa diay nga pakalipay ngadto ni Francisco John o Corazon Bebe Matias sa ilang kaminyoon, sa ilang renewal silang kaminyoon niadtong Sabado, Pitsa 14, nga ilang gihimo diri sa Archbishop's Chapel, ug nalipay kayo ako kay 45 katuig na sila isip asawa ug bana. Busa ngadto ni Francisco John o Corazon Baby Matias, happy wedding anniversary, o ginaot nga ang inyong mga anak makakita sa inyong kalipay ug sila nga nakakita malipay usab tungod kay ang inyong gihimo usaman kapamaagi aron pagpakita na there is such thing as forever in marriage. Hinaot nga magpadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo. Ang mayong balita, hinaot unta nga kining mayong balita nga atong nadunggan, ato kanunay isangyaw ngadto sa uban tungod kay ang ato nga mga pangaliya din dadon sa atong mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen Sakuta sa tiilan sa atong Ginoo, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat natong tanan o hinaot nga mopadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo mooy usa ka pundasyon aron kita mopadayon sa tong paglawig aron maiabot kita sa tiilan sa tong Ginoo. Hinaot unta pod nga mo padayon kita og kinsa katong nakadungog nga mo sponsor sa ato nga pamalandong o hinaut pod unsa nga dunay mo sponsor sa drama. Hinaon ang mga drama, ang drama karong Oktubre 12 gisponsor man sa ato nga mga kaparian, o kung duna pay mo sponsor, salamat kaayo. Og ang muhatag sa breakfast alang sa mga artista karong Oktubre 12 mao si Monsignor Boy Naron Jr. ug sa panihapon, wala pay paniudto, sa panihapon gi-sponsor kini ni Attorney Pearl Waminal, ang ato nga ang First Lady sa Misamis Occidental, tungod kay siyaman ang asawa sa atong gobernador si Attorney Henry S. Waminal. Ninyong tanan, salamat, padayon sa atong pagka maayo nga Kristiyanos.